Salamat kaayo pa sa imuhang kamaayo. Ug salamat sa imuhang pagpangga. Proud kaayo ko na ikaw ang ako ang papa. Amigos Flower Shop, delivering happiness. Morning sir, morning. Ikaw si Kuan, Felix Kinyo. So nami dire karon sir kay ipato man ning sa Shopee man sir. Piyesa man isang motor. Piyesa og ligid sir, duha ka buok. Simple po kay sir, mahato na mo dire kung wala ka order na eh. Na. Dako-dako ba yan eh sir? Okay mi. Por kultir gyud. Isig misel oh. Bayron ba yun ako kay ni 7,500. Tay bayad karon. Na. Dili ka order sa naka-cellphone. Naka-cellphone. Ay kani mo cellphone? Kasi kulain. Kisa may nag-order ni nga di ba na pwede maka-order kuan online? Balo nang online. Isig misel order. Tawin lang. Kay kung motor ka bangko ra magigit. Na. Sig lahir ko tira. Dili mo gud sir, purok Santo Niño ni dre. Batag. Ha? Sige, ikaw Jay. Simo nga po walay nagkuan og laing cellphone. Wala ka ko yung cellphone nga kanan touchscreen kasi mo ko hili ka na. Na imposible po kay mahato na mo dre kung wala pa nag-order sa. Balo nang online di ko balo na. Kasi kang buka ligid na sir, pa puli des mo. Kumanoy ba cellphone? Kita ko man gud ni nga mo. Sige, nagamit-gamit yung cellphone sa imong touchscreen. Scam siguro ni sir. Igamit lang imong pangalan. Ko ko nag-order og mga ano, imo ko hili ka ng mga sapi-sapi. Oo. Ano sa ato kadali imong ligid? Ang nag-order sa online. Simple kayo. So mga ilang picture si mo. Di medyo kaon nimo. Hindi ko order ay palit ko kaso palit ko ligid kay atay. Sige sir, tara na dali. Mga ilang proof nga nami de karong ya deliver na mo sa mo. Pakita lang mo to namo sa online, sa office. Okay lang sir. Ha? Kaya mga may picture nimo. Happy birthday sir. Oh, way lakay ha. Oh, mo ni pambayad nimo sa muaron. Happy birthday. Sana all. Sara. Oh, happy birthday. Ikapila naman mo karon. 57. 57. Nalaga kahilakon. Ha? Kahilakon lagi ka. Hindi mo ko pag-isip na lang nga. Admirer nimo. Kinsa gahatag nimo ani? Kinsa man paminaw nimo gahatag ani? Anak sa abroad. Anak nimo sa abroad? O basi uyab-uyab nimo diri sa kapatagan. Nanda sa palengke ron sir. Okay laay ko padala rin mo bata siguro. Taga palengke man nun eh. Taga palengke man eh. Dira sa kapatagan. Ala. Wala. Chicks dito ba? Madalas palengke, wala. Wala eh. So na siya mensahe sir, pero usa na ko basahon. Kantahan sa kanamog happy birthday. Antata. Kanta. Si 60. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay, make a wish and blow your candle, sir. Yay! Happy birthday! Kinsa kay nag-away ani nga hilak man. Karon mo ko ka birthday bitaw sa kainan eh. Yan birthday ko wala. Wala na karong yun, sir. Birthday ko. So, panglitson ni mo na ron. Ano ko birthday ko karo 16 na jud. Ah. Tama ko lansam. Lahi na putong 60. Naram ko lansam ana. Retire mo ko na 60. Gani, labo pa sa retired ni. Ano kay sige ko kamo 60 po na ay birthday daan. So na siya message sir ana siya. Happy birthday Papa. Salamat kaayo pa sa imuhang kamaayo. O salamat sa imuhang pagpangga o pag-atiman sa ako ang mga anak. Unta, hatagan pa ka ni Lord o daghan pang mga tuig para makapag-celebrate pa ka sa imuhang mga birthdays. Nagpasalamat po ko sa tanang sacrifices
sukad gamay pa ko hangtod karon nga nga gamay gihapon ko. Proud kayo ko na ikaw ang ako ang papa. Salamat sa tanan. Amping mo diha tanan. I miss you all. See you soon. Loving daughter, Jenjen. Katawan mo kalasang hinihila ka. Asa may masawa, sir? Ay, naday si ma'am diri di ay. Ilan sa langga, ilan sa langga. Awa na rin yan! Sa may birthday wish ni mo karon sa iyong bana. Dila ko mo ay misterya, ilat ng sata. Dapat na kay i-wish siya ang birthday karon. Sa may mga panghinaot ni mo. Sana tagaan pa siya og daghan nga birthday. Kabot lang 60 ta. Abot sir, himsog kayo. Okay. Ang lansam ra may tuwang ipaabot ang retirement pay. Hindi abot 60 patay. Patay. Ya, kato lang ma? Ay, kanto raman dapat na ay birthday gift. Ay, yan. Ay nga nung diya man ay. Di man to kissing hot man to. Kiss. Simpot. Mga anak ninyo ma'am. Sa mga anak mo. Birthday wish ni mo. Ang tagay ko sa tata. Sa to? Asa ba? Ha? Di maklaro. Usap. Taga kwarta. Apo. Sige. Jairos. Sa maningon niyo kay Lola lang ka. Happy birthday. Happy birthday. Mo ni anak ni ma'am. Ito po isa. Ay na jay. Jay. Nya walay kiss diha. Kiss kila lolo. Adiri ni sinyo, kamo nagkuha ni. Kami nagkuha na nagtiman. Wait, ano na ko sige. Nyo, wala na mo hatag og kuan diha. Oy, sa may mensahe mo sa imong pamilya, labi na kay Ma'am Jenjen nga. May chay sa anak na to sa abroad nga. Tinarong si trabaho dito. Pagbawas ito kay Thomas Layo. Yung mga bata, yatiman po na mo dire. Kami po nagpagilikanan sila ng mga anak. Ibang may kabuok po diyang anak na sa mga. No? Dua. Ado. Ha? Wala ko ang mensahe sa ihang. Dili ko kadungog. O di isa ka nga isang amo, uli sa agency. Ano lang kay work. Sa usahay po. Di sa isang amo. Ya, katidang. Na nag-request man siya pasayawon daw ka. Ya, kaya ko. Sayong sir, kay gitagan daw kanya na oh. Ayo po. Sama na ay. Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon.